Usa ka buwan sa dili pang Pasko, 33 ka mga trabahante sa usa ka locator sa MEPS 2 ang na-retrench. Arasong kumpanya tigkama og mga metal parts alang sa mga optical devices, microscope parts ug industrial filters. Siluan meron din na adunay live update nini. May Lan mingaw ang Pasko alang ni ining 33 ka mga trabahante nga nawadan og trabaho. Base sa monitoring sa Peso Lapu-Lapu, sila ang ikaduhang batch sa mga trabahante sa naasoing kompanya nga na-retrench. Sa first batch lan nga na-retrench ni atong milabayng Mayo, 65 ka mga trabahante ang apektado. 7 ka tuig na nga nagsilbing machine technician sa usa ka locator sa MEPS 2 ang 34 anyos nga si Brian Kent Asis. Niadtong naklabang buwan, nakadungog na siya og mga istorya nga mupatuman na usab og retrenchment ang ilang kompanya tungod sa kahinay sa demand sa ilang production abroad. Og nakonpirmar niya kini, human sila gipahibaw nga niadtong Nobyembre 19 na lang sila kutob sa pagpanrabaho. Gulo mo kay wala mi so paglisod kon sa pagkusang pamilya mo, labi ako anak ma'am, eskwela. Lisod kayo asa kong itag ko lang ma'am. Mga tawadlaw kinahanglan mo mama. Mato ni Brian, naglisod siya karon pagpangita og trabaho ilabi na kay hinapos na sa tuig. Misalmot unta siya sa job fair sa Peso Lapu-Lapu niadtong Nobyembre 8 apan wa man malakip ang posisyon isip machine technician sa mga job opening. Busa karon, naghabal-habal driver na lang una siya aron adunay ikasustener sa pagtungha sa iyang anak. Maglisod pa man gud karon ma'am kay padong December ba. Kuan pud ko nga sa dapit mga player kay hinay ba. Matod ni Kim Francisco, Peso manager sa Lapu-Lapu City, nga nasayran lang nila ang nahitabong retrenchment human midangop ang naasoy mga trabahante sa ilang buhatan. Similar to the first batch, naguna ang ilang mga displaced workers ni duol diri nato. Onya ni reach out sa ilahang company nga mo endorse sa ilang mga displaced workers diri nato aron nato ma-facilitate ang mga ayuda para nila. Hinuon nahatagan man sa separation pay ang naasoy mga trabahante. Amo ani silang i-report na po dito sa DSWD o sa DOLE for mga interventions nato, the usual interventions that we give to our displaced workers here in MEPS. Samtang usa ka dakong meat shop ang mipahibaw usab sa Peso Lapu-Lapu nga nanaktak sila og mga trabahante human ubay-ubay sa ilang mga branches sa Metro Cebu ang hingpit nga nanira. Lakip sa naapektuhan ang 22 ka mga butcher ug sales assistants nga mga taga Lapu-Lapu City. Lakip sila karon sa gi-endorse sa Peso Lapu-Lapu ngadto sa DSWD 7 ug DOLE 7 aron mahatagan og financial assistance ug livelihood right shop. Sa pagkutlo ning balita, wala pa makuha og habig ang naasoing MEPS locator. Hinon matod sa kadagkuan sa MEPS 2, wala man hinuoy hulga nga mo pull out ang naasoing locator. In terms of the business is still booming. In fact, we have already more or less recovered from the pandemic. If there are, like you said, retrenchment, it's not significant so far. Lan gipahibaw sa Peso Lapu-Lapu nga aduna ipahigayong overseas job fair karong Disyembre 8 diha sa usa ka mall sa may North Reclamation Area sa Cebu City. Diin adunay nagkadayang kahigayunan sa pagpanrabaho abroad nga mamahimong maaplayan. Lan? Okay, daghang salamat, Loan Merondina.